Pag-ong salingsing, pag-ong sitla, pag-ong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM, alas 7:18. Ang balaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kalangitan, nagandamog tuloy na sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunong lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay diayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Diyos, ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya,
Mga higala, maayong buntag o kumusta ka ninyo? Maayong adlaw nga Domingo, unang adlaw sa semana, unang kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana. Dalaygon ang Dios nga siya nagapakamaayo sa matag usa kana nato og welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Usa ka programa nga magahatod kaninyo sa mga panghunahuna mahitungod sa kaluwasan aron kita maandam sa pagbalik ug paghukom unya sa Ginoo. Again, maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw sa ato nga programa. Kumanana lima kasong kuan ako, concert ako. Susunod ka ako. Higala igsuon, pangutan-on ko ikaw unsa man ang tuyo sa imong pangatag, iyanina mo pa unsay mapadungnan, naray daratan, pildi kadaugan. Una-una, maling masugi, ayaw mo lang tulahin. Kinabuhi na, kasa sa Diyos, kini ang tingin. Kita gituhan, iatiman sa Diyos na banal. Hamili katawhan, sa Diyos ipagkamatyan. Andun mo ang langit, kabitunan, ug hindi nagsidla. Matahong nga pangalan sa akong pagtanaw. Sila giatiman, ikaw pa nga mahal, dili kalimtan. Una-una, maling masugi, ayaw mo lang tulahin. Kinabuhi na, kasa sa Diyos, kini ang tingin. Kita gituhan, iatiman sa Diyos na banal. Hamili katawhan, sa Diyos ipagkamatyan. Una-una, maling masugi, ayaw mo lang tulahin. Kinabuhi na, kasa sa Diyos, kini ang tingin. Kita gituhan, iatiman sa Diyos na banal. Hamili katawhan, sa Diyos ipagkamatyan. Hamili katawhan, sa Diyos ipagkamatyan. Ang atong kalibutan, puno sa kasalanan, hapit nga niya kinihukman.
sa Ginoo ang mga butang niining kalibutan mahanaw ang tanan Ugad-ugay mo bunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa akong amahan, kailang tumbang sa iyong kasuguan. akong igsuon, ikaw ba nahimulong sa atong panahon karon? Gubot bisa na sa kaparingon, apan kini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw, umasa iyang paghukom. Makita ang pulayanan nga matabong, maangkon ang kalipay nga lungkot. Ugad-ugay mo tunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa akong amahan, kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Ugad-ugay mo tunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ugad-ugay mo tunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Gusto kong sundon kumanya, kumanya. Kanunay nagpabiling bisan paginagmalan. Mapalilubon, makasayroon, si Jesus sa gumanya. Guma ni Jesus, atong ipahibalo sa mga katawhan, atong kinabuhi ihimprove.
sama ka na ko. Daghang gusto mo sunod sa mga nakang ni Jesus. Aban malisod upan ang darbo. Kung kita magtanaw sa uban, gusto kong sundon gumanya. Kanunay nagpabilin bisan pagidagmalan, mapailubon, mapasayloon, si Jesus sa gumanya. Digyot na sa'yo ang pagsunutan, kinahanglan ang pag-ambit, pagpahiubos o pagpasaylo. Adlaw-adlaw kinabuyan, gusto kong sundon gumanya. Kanunay nagpabilin bisan pagidagmalan, mapailubon, mapasayloon, si Jesus sa gumanya. Gusto kong sundon gumanya. Kanunay nagpabilin bisan pagidagmalan, mapailubon, mapasayloon, si Jesus sa gumanya. Mapailubon, mapasayloon, si Jesus sa gumanya. Si Jesus sa gumanya. Ngalan niya dahigon pa, atong handog ihatag niya. May pagsulay ato bang kung padayon, langit maangkon ang kalaan, ikalipan, kaisod ka na, pagsulay malayo, ipadayon, lang ihapon. Ang kasing-kasing mo, itugyan ka, best mo, may puloy-an, yagianda, dito. Ang katahong palandong mo,
Okay mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Nining buntaga mag-inusara ta sulod sa duha ka mga oras tungod kay ang atong official partner si Brother Libby Clavis tuwa sa Santa Fe karon tungod kay last day sa summer camp nga gihimo sa didtong dapita no sa Ukoy Santa Fe. So atong pasalamatan ang mga inunta ang kahigayunan nga natagaan gid si Brother Libby og higayon nga makaadto didto. So karong buntaga mag-inusara ta dinhi sa atong programa og hinaot nga ang Dios panalangin kanatong tanan. So kutob sa giabot na ining ato nga programa o sa tanan nga naminaw karon dinhi sa atong programa, ako nga gina-welcome kamong tanan ni ata na ilalom sa programa sa kini ang maayong balita kay ang Jesus is our hope unya pa sa gabi from Sunday evening until Friday evening ang Jesus is our hope. But ang kini ang maayong balita sa Saturday evening and Sunday morning ang kini ang maayong balita. So this morning naminaw kamo sa programa sa kini ang maayong balita, no? Unya atong pasalamatan ang tanan karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan nga nagapaminaw dinhi sa atong programa. Kini ang inyong ubos nga higala ug igsoon, Brother John dihito mag-inusara karong buntaga dinhi sa ato nga programa. Well, ato nga pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigsunan dinhi sa Pilipinas o ngadto sa uban nga mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinha sa Urmok nga nagsunod ning ato nga programa. Unya dinha sa dinha sa Bilyabal Leyte nila ni Ate Nati Insinso, ni Kuya Jose Insinso, Brother Larry, Brother Kukoy, Brother Joy o di Brother Lito Palin uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Atong pasalamatan nga kanunay gid sad sila nga nagsunod ning atong programa. May mga panahon nga makaadto ta, makaduaw ta nila. Unya very satisfied yun sa ilang pag-atiman sa ato dito sa mga Insinso family, no? Salamat kayo og sa Tagalog pa malaking utang na loob, no? Salamat sad ni Sister Methel Palin mga inunta sinina para sa akong anak nga inyong gipadala. Thank you so much gigayo. Unya kanana ang Dios magapanalangin sa inyong tanan. Unya dinha sa ni Brother Rico Iting, dinha sa Suba Bilyaba baning inyo Brother Rico Iting, thank you so much. Kanana ang salamat sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Hinumdumin yung mga kaigsunan. Daghang mga tunok, mga lubak-lubakon, gansang-gansangon andalan nga atong subayon kay ang gisulti sumala sa buhat, no, gihisgutan na 14:21-22 mosulod tas gingharian sa Dios pinaagis daghang mga kasakit. Mauna nga sa pagpangalagad sa Ginoo matira ang matimay. Muna padayon ta unsa may atong makita sa tao, kana tao ra na sila. Unya hukmanan po na sa Ginoo kita padayon tas paghangop sa kamaturan, pabilin tas kamaturan, pabilin tang mga lagad bisan pa og unsay mga tunok sa dalan nga atong makita og maagian. Unya dinha sa Tabango Leyte, dinha sa nila ni Pare Rogelio Orboda uban siyang pamilya, mustasad mo din GR, no, maayong kuanda Sister Percy, maayong kuan ninyo diha, maayong buntag atong amigo diha si Brother John Quison, no, maayong buntag nimo Brother John uban sa imuhang pamilya dinha sa Tabango. Unya kinini ang dinhi sa San Isidro sa Linao Church. Daghang kaayong salamat sa mga Kalusor family, mga Lumapak family. Kumusta ni Tatay Justiniano dinha? Salamat sa iyong pagpaminaw kanunay sa itong programa. Unya salamat sa inyong paghigugma kanunay sa inyong igsuon. Brother Danny de la Piña, maayong buntag uban sa imong pamilya. Brother Dudong Lumapak ug sa tanan alang nga mga kaigsunan dinha sa iglesia sa Linao. Gihandom sa akong kasing-kasing nga makabisita gyud ko dinha sa atong iglesia nga may own plan gyud, dili ingon nga bisita ko diha nga
tungod kay inyong gi-invite, no? Ako gina nga gihandom, so naghuwat lang kog panahon nga tagaan ko sa Ginoo kay gyunan nga makabisita diha my own plan, dili ingon nga maanha ko diha tungod kay inyong gikinahanglan, no? That's my own kanana ang kuang gyud, kanana ang decision nga moanha ako. Well, dinha sa kuan, dinha sa atong mga kaigsunan, dinha sa daha diot o sa daha dako, maayong buntag sa inyong tanan diha. Maayong buntag nila ni ni Sheena Dakal, no? Sheena, maayong buntag ni mo Shin. Kumusta na? O niya kumusta ni Sister Josephine Dakal diha? O niya kumusta nila ni Sister Mabel Mahait og ni Brother Inting Mahait. No, salamat gyud kaayo sa tanan nga gitugutan sa Ginoo nga ako mong ikaila ug ikahibalag diin kamo kanunay nahimong tipik sa atong programa kay kanunay mong mag-observe, kanunay mong maminaw. Nya kumusta diha ni Brother Romeo Itang, ni nang Rebecca diha, nila ni Mimi. O niya kauban siyang buutan sad nga bana. O maayong buntag sa intanan diha niya. Kumusta diha ni Brother Ronnie? O niya nila Sister Aning ug uban siyang pamilya, no? Kamong tanan lang diha, di na ko ma-individual gyud, no? Dili na ko matagsa-tagsa pag-mention ang inyong ngalan, basta nga kumusta na lamong tanan dinha. Anya dinha sa Dolores Ormoc, no? Diha pod sa Danao sa Ormoc, maayong buntag sa inyoha dinha. Anya dinha sa kuan, dinha sa Biliran Liti, Diaz Naval. Kumusta ni Brother Jaime Estrada, no? Brother Jaime, kumusta naman ka, Brother Jaime? Miss na good, wa na ka maka-chat o maka-text diri sa ato nga kuan. Unya wa ko kalimot nga imo kong tagaan og cellphone, no? Salamat kay Brother Jaime Estrada. Ang Dios magapanalangin nimo uban sa imuhang pamilya. Unya kanini ang kumusta diha ni ex-barangay Captain Arlen Borinaga, no? Maayong buntag sa inyo. Dinha sa Anislagan, Kuya Kinsing Lagarisa, ni Brother kanina ang sa tanan na lang nga mga Lagarisa diha, ni Ma'am Ruth Lagarisa, uban sa iyong pamilya, o niya kanana ang sa tanan na lang din gyud di nako ma-mention gyud ang tanan, pero diha sa Anislagan may buntag niyo. Si Brother Roy po dinha sa kuan diha sa Pili, maayong buntag sa inyo ha. Sa tanan na lang diha ron nga nagsunod sa ato nga programa. Wa man ko kahibaw sa kinsa gid mo dinha nga naminaw kanunay itong programa. So maayong buntag sa inyohang tanan dinha. Unya sa ato nga mga kaigsuonan dinhi sa kuan, dinhi sa Northern Cebu, no? Ato nga kuan may beloved mother, nga usa sa mga ma, thank you so much ma. Sa walay kupas o wala gyud paglubad nga paghigugma bilang inahan. Thank you, thank you, thank you. You are very nice, mother. Thank you so much, ma. Nya naa din na akong mga pagumangkon. Nya kanana ang maayong buntag sa inyo ha din ha. Nya dinha sa kuan, dinha sa dinhi sa Daan Bantayan, no? Kumusta diha ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod ning atong programa? O niya diha sa dams atong mga magtutudlo diha, atong buotan nga mga magtutudlo. O kumusta ni Ma'am Grace? Ang Mamel Grace Iscalikas Nobal, uban siyang buotan og matinahoron gabana. Thank you so much, Ma'am, sir. God bless ninyo dinha. O niya dinha pod sa kuan, no? Ato sang church ko lina sa Pasil, SDA Multigrade School. Kumusta ni Ma'am Excellent, ni Ma'am Jimaydi Albuina? Niya kumusta ni Sir Malinaw diha, no? Kamuntanan na lang dinha sa Pasil, naa sa eskwelahan may buntag. Unya balik ta dinhi sa Daan Bantayan. Kumusta ang ato nga mga kaigsunan nga nagsunod ning atong programa? O dias kabangkalan diha, ay kumusta diha ang atong district supervisor nga amigo kay very humble friend, district supervisor si Sir Tony Aplacador. Do magiamon tawag gid ini. Maayong buntag ni buda uban sa imong pamilya. Nya kumusta ni Dong Riponay, kamuntanan diha nga naminaw. Maayong buntag niyo dinha. Nya kumusta sab nila ni Ninang Lindang, ninong Samuel Nugra nga kanunay nagsunod sa atong programa. Maayong buntag niyo diha. Kumusta ni Nang Marciana Nugra?
Maayong buntag sa inyo dinha. Og tanan na lang na minaw karon sa ato nga programa, maayong buntag ninyo dinha. Unya dinhi sa kuan, ah, dinhi sa Sitio Aluba, no, sa Barangay Bituon dan Bantayan, dinha ang ato agyod nga among mga abutan nga ninong og ninang, no. Unya salamat kaayo sa inyohang pagbati sa among pamilya, especially in my beloved mother, no. Kumusta si Ninong Duming Bunukan, Ninang Purit, Bunukan ni Ma'am Daisy, Bunukan ni Ma'am Ethel, Bunukan ni Dung Dominic, may buntag ninyong tanan din ha. Kumusta mo? Pabilin ta diha sa Ginoo ang maluwas, matira ang matibay. Unya diha sa kuan sad Bituon, kumusta diha sa atong atong amigo o amiga ni balik nas pagkadaga karon kay nabiyuda na si Brother Mila Bolonias. Brother naman Sister Mila Boluñas, maayong Sister Mila, maayong buntag ni Buddha uban sa tanang mga kaigsunan. Unya ato sad nga kuno dinhi ang Kumbado Church, no. Kumbado, kumusta sa ni Boss Arnold Rosalihos uban siyang pamilya. Unya kumusta ni Noypoldo Rosalihos uban ni nang iming, no? Unya sa mga tanan na lang dinha sa Kumbado, kumusta dinha sa inyoha na titing puyot diha, mayo buntag ni moteng. Unya dinha sad sa kuan nila ni Mr. and Mrs. Sergio Olasiman uban sila mga kabataan diha mga umagad. Salamat kaayo nga sa inyoha gyud nga kabuutan, Danday Iris. Unya nila ni sa tanan na lang dinha, di man ako mabanggit tanan, pero kumusta mo ang tanan diha nya dito sa Australia po si Ma'am Cheryl Lasiman, may buntag uman sa pamilya. Si Radji hon mayong buntag, no, Radji Rosalihos uban sa iyang pamilya, mayong buntag sa inyo ha din ha. Unya kanini ang kuan dinhi sa iglesia sa Lanao, naaron diha si Paridong Jimmy Merales uban sa iyang pamilya, may buntag diha. Naa si Dong Jeffrey Merales diha uban ni Ma'am Marley, ug sa tanan na lang ron nga nagsunod diha sa ato nga programa, no. Dili man gid mo nako maisa-isa tungod sa kadaghan sa ninyo, basta nga nagpasalamat jud ko sa inyo pagsunod sa ato nga programa. Unya dinhi sa kuan sa Nipa Mawak nila ni Ninong Joffrey Magsayog, Ninang Asi ug sa ilang mga kabataan dinha diha sa Midilin. Kumusta diha sa Midilin dan lungsod, no? Kumusta diha si sila si Marian, si Brother Alan diha, mayong buntag sa inyo ha. Unya sa tanan na lang si Pari Edwin na Gulimas pre, naguna-huna gyud ko pre nga mo bisita nimo diha. Salamat nga after sa imong operation you are okay, no. Ang kining kabisi pre dili gid maiwasan, no. Usahay magpagatob na lang gyud ta bisag kusog kayo ang ulan, nagsige ra gihapon tag padagan sa motor aron makaadto ta sa atong adtuan. Bisan usaon na to raincoat, pero may mga panahon gyud nga malutsan kita sa ulan sa itong lawas muna ang adto gid kapauli. Siguro makapamalandong na lang ko nga gitugutan sa Ginoo nga usahay mo abuta maabtan tag sakit sa itong lawas, kay og di ta maabtag sakit di magita kapahuway. Di ta kapahuway. Unya og mahitabo pod nga naaputas balay, mga kuanta dili po kita makakonsentrate kay while nga naglingkod ta naa dayon ang mga bata mo ilog sigig pasabak, ang usa res tubangan, ang usa ares atong abaga magpa kuan sungay. Unya while natug ka kalitan ka lagdumog diha, unya dili man sa gina pwede nga di nimo matagaan og pansin kay daghan ang mga oras nga wa kas puloy-anan, gamay ra naa ka. Muna nga imbis nga ipahuway nimo naa na lang gid ka sa pagbanding-banding gyud sa mga bata. Muna nga usahay makaingon ta nga mutugot na lang gid ang Ginoong abuton ta og balatian ginagmay sa panglawas aron gid ta nga makapahuway ta. So ingon ana usahay maabot sa atong huna-huna, no. So maayong buntag sa tanan nga mga naminaw karon sa atong programa Dias Islas Kinatarkan. Maayong kuan diha, maayong buntag sa tanan taga Isla, si Brother Junjun Ilustrisimo, no. Maayong buntag diha Brother John uban sa imong pamilya, imong asawa si Sister Arjim uban sa imong mga kabataan, may buntag niyo dinha. Unya sa atong mga magtutudlo dinha, no, si Sir kananang Alison na kanana ang malinaw ni Ma'am Excellent og ni Ma'am Jimayde, may buntag ninyong tanan dinha. Unya kumusta po diha ni Brother Judito
Iskalikas, no? So man Sister Alin. Unya diha sa kuan, diha sa kananaang diha sa langob ni Sister Susan Dirial. Maayong buntag ni Sister Susan. Kumusta diha ni Brother Ivan Raico ni atong amigo diha si Pare Boy Ales, no? Salamat niya Brother ex Barangay Captain Brother Dudong Villa Carlos. Maayong buntag sa diha. O gunya din na sa bitoon my only brother sa Konsyal Alan dito uban siyang pamilya. Kumusta mo tanan din na, no? Ang Ginoo magapanalangin sa inyo ha. Dinhi sa kuan kanana ang si brother Nonoy. Oh. Kumusta diha Brad Noy? Nya kumusta sad ni brother Glenn Scalikas? Ni brother Nonoy Dirial may buntag sa imo diha Brad Noy. Nya kamong tanan diha nga nagsunod ning atong programa, kamong tanang naminaw. Na dinha sa bituon day kumusta ni brother Boyet or Bobok Alolod na Sister Norma, no may buntag sa inyo ha dinha ang tanan dinha sa Islas Kinatarkan dinhi sa Santa Fe. Last day karon sa summer camp nga ginhimo di as Okoy Santa Fe, may buntag sa tanan nga mga campers. Unya may buntag sa dinha ni Brother Lot Birabrile, no, diha sa Ukoy Santa Fe. Unya sa mga kaigsuonan nato des Machamban, mga Layaog family diha sa Bantayan Island. Kumusta ni Brother William Tadlas, no? Brother William, thank you so much. Unya sa ato sa dihang amigo district pastor si Pastor Arnel Paalisbo uban siyang pamilya, no? Sa iyang kananang kuan kananang eldest diha si Boy. Boy, kumusta may? God bless you boy. O gunya sa tanan na lang ron nga mga kaigsuonan diha sa mga neighboring islands sa Bantayan Island nga nagsunod ni atong programa labi na dinha sa kuan dinha sa Lipayran diha sa Duong, no? Nya naaron dinha si Pastor Dio kanini ang kuan ron nas Duong mo inunta assistant pastor diha, no? Kumusta mong tanan dinha sa tanan na lang mga kaigsunan katong mga kaigsunan nga nagabi-abi sa ako sa pag-anaha diya during the time of association, no? Ako mo pasalamatan niya di na nako makakuan to katugyod nga nalimot lang gid ko wa lang gid ko sa pangalan nga pastilan special gid kay giluto niya nga mga bunles nga danggit nga uban dagko nindot kayo brother. Thank you brother ha. Nga satisfied gid ko sa inyo diha sa akong paghana may buntag sa inyo ha. Well dinhi anita sa kuan, anita sa Bugo City, no? Unang-una atong pasalamatan ang atong newly elected mayor or vice mayor si Mayor former vice mayor, no? Nga kuan kanini ang kanini ang na elect karon sa ato nga bag-ong kuan atong bag-ong ingong daan magin ni pero kay di man lagi mobuwag gid sa ila ning kuan mamayil elected mayor o Bugo City si Attorney Carlo Vice Mayor elected of Vice Mayor Bugo City. Salamat uban sa mga konsehal dinhi Bugo. Unya atong pasalamatan usab ang atong mga PNP dinhi Bugo. Sir, saludo ko sir. Ako sir dili man ko himantayon nga tao pero mag-observe man lagi ko. Panahon nga mag-posting mo, panahon mag-checkpoint mo, naniid lagi ko sa inyo. Thank you guys inyong friendship sir sa mga sa mga commuters, no? So salamat sa naayong relasyon sa mga PNP personnel dinhi sa Bugo City ug tanang kabaranggayan dinhi sa kuan dinhi sa Bugo City. Dias na ilon kumusta ni Kapitan Kapitan Regan Mitante Kap mayong buntag Kap ikaduha na ning higayon na ilig ka pagkakapitan. Hope nga maabot ang panahon unya kay ang panahon gyud mula bayar mas ato maari na pug kagbugog itugod sino. Kumusta di ni Konsehal Junel Hilig? Konsehal pre may buntag nimo dinha sa kanina ang nailon. Unya kumusta diha sa akong buutan way lubad nga gagaw si Abring dito Ma'am Joy kanana ang dihito ansyano unya Sir Janjan may buntag jud diha do ni Day Kyle, no? Kumusta dinha ni Undo may buntag sa inyo dinha. Unya nila ni Mr. and Mrs. Canales, Lama Marlene, kumusta mong tanan diha ni
Engineer Arnel Anciano. May buntag sa inyo din sa Ilon. Si pare ni Mihilig, pre, nahilo mo ka sa atong programa, pre. Wa na mo kay contribution, pre. May buntag nimo uban sa imong pamilya. Si brother, akong pare manigihapon ako, si kanana ang Nilson Lipon, no? Maayong buntag sa inyo diha uban sa imong mga kabataan. O gunya dinhi sa Gairan, kumusta ni brother Rayel Hervasio uban sa imong Master Lucia, may buntag sa inyo dinha. O gunya dinhis Katikson, no? Nila ni Dong Gisar, ni Dong Maloy, may buntag sa inyo ha. Unya, kumusta po diha karon sa Bugo, sa public market nila ni Mr. and Mrs. Ruhil Covillo, no? Nagsunod ni atong programa. By the way, kumusta ni nang Judy? Kaumiran diha. Kumusta ni Sindayan, ni Brother Dick, no? Unya, may buntag sa inyo ang tanan diha. Nya, kumusta sa ni Doktor Kon lubitan niya, Dok? Thank you so much for being nice as my brother in Christ, no? Thank you so much, Dok. Unya, kumusta ni Ninong Sami Pamilara, once yung pamilya, mga makipig pamilya, may buntag nyo din sa mga makipig pamilya. Miss, nagig kaayo mo nako, good. Kamong tanan na lang din no? Kumusta mo din tanan? Unya, din sa Kabangkalan. Kumusta ni Brother Andy Nubal, unya ni former retired scout ranger ni Isagani Aracha, sir, may buntag ni mo din dinha sa dinha sa Guadalupe, kumusta ni Judge Glenn Humawas, Judge? May buntag, Judge. Niya uban sa imong pamilya. Kumusta diha ni Mr. and Mrs. Elmer Pilayo, no? Kumusta man tanan diha sa Orange diha? Musta unya sa atong friendly pastor, Pastor Hill Idulbirio, uban siyang pamilya. Ma'am Nars, may buntag niyo diha, Ma'am Nars. Nya si Ron diha, Dairuna, Ma'am Runa, og kanana ang Sir Tata, mayong buntag. Tanan na lang din sa Guadalupe. Unya din sa Kaduawan, tanang nagsunod ron kinay gamit og mga amplifier. Unya naa si naa pudla Sterlinda Kamay din sa Libho, may buntag sa tanan nga nagsunod ning atong programa diha sa Libho. Well, dinhi sa dinhi sa kuanada ang midilin niya si Pare GC Gilyamak diha ban sa pamilya, may buntag. Unya, kamusta sa mong tanan diha ni Konsehal Raymond Olivar, may buntag sa inyo adina. O gunya ni Brother Gaga Langgido uban sa pamilya. Kamusta ni Brother GM uban sa pamilya? Unya, maayong buntag na lang gyud diha. Moingon ko may buntag kay murag kadaghan sa akong nailhan pero dili na ko mabanggit magyud tanan, no? Unya dinhi sa kanana ang dinhi sa San Remigio, no? Kumusta nila ni Mr. and Mrs. Elvis Peritos? Maayong buntag na day jingjing diha ni Brother Edgar Gopio ni Day RG. Salamat sa inyong pagkabuutan bilang mga higala. Unya si Brother Jilil Peritos, Brajidel, uban sa pamilya, Sternini, may buntag sa inyong tanan din o kunya dinhi sa sila ni Mr. and Mrs. Tony Monteroyo, no? Maayong buntag sa inyong tanan diha. Brother Vidal Likigan, uban sa pamilya, maayong buntag kanyang tanan diha. Salamat sa pagpamina. Sir Rio, sir, kumusta mga sir? Ayaw palabi ka hilomon, sir. Kay usahay good, maghilom-hilom. Sobraan ra sa kakakalma, sir. Kumusta, Sir Rio Likigan diha? Mayong buntag nimo, sir. Unya sa mga Lauron family diha. Unya sa mga Samson family, mayong buntag sa mga Samson family. Og unya sa tanan na lang ron nga nagsunod dinha sa ato nga programa sa San Remigio, no? Nganhita sa dinhita sa wa man mauli siguro si Paritoto kanana Anciano di Patag, no? Na sila diha si Engineer Arnel Anciano, na na sila Sir Kim, manager sa Giant, unya sayang buutan pod nga asawa. May buntag jud din ma'am. Salamat yung pagsunod sa itong programa des Tambungon, no? Salamat kaayo sa tanan natong mga kaigsunan des Tambungon. Kumusta ni Ninong Bilyo Leksyones diha? Ni Pare Remy Sigarino uban ni Mads Inday, may buntag sa inyo diha. Unya nila ni Konsehal Nova Gahob uban siyang Panimalay. O gunya sa mga Tiro family, brother
Ruel, may buntag nga ni Dong Aye or Ariel Kababan. Thank you so much Dong for being nice brother. Thank you gikayo. Ang Diyos natanaw nako nga nagpanalangin ka sa imong kinabuhi. Na maintain nimong imong pagtuo, pagpangalaga diha sa Ginoo. Unya ang imong pagkakaniadto og karon dunag dako na nga kalainan. Thank you so much Dong. Ang Ginoo magahatag pagdugang panalangin sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya. O ganya dinha sa kuan, dinha sa ni Ma'am Grita Ruidas. Mami, maayong kuan nimo mami, maayong buntag ni Buda Happy Sunday mami. O ganya sa kuan, sa mga kaigsunan dinha sa Lambusan. Kumusta ni Pastor Eddie Prasco? Dadi may buntag ni dadi. Si Mami Loida Prasco ug ni Daddy Matoy Prasco des Lambusan may buntag diha, no, sa inyo ha may buntag. O gunya sa tanan na lang ron nga naminaw sa atong programa unya congratulations sa newly elected Mayor Martinez uban sa ihang Vice Mayor uban sa mga konsyal may buntag sa inyo ha dinha. Again, dinhi pos daan bantayan. Congratulations sa newly elected mayor na si Attorney Gilbert Arabis. Attorney, maghinaot ko nga ang nakasulod dinha nga mga konsihal sa konsiho sa daan bantayan di magtan-aw og unsay bulok sa politika. Ang importante nga duna unta sila'y panghuna-huna alang sa kauswagan sa daan bantayanon nga mo kooperar sa imong liderato as a mayor of daan bantayan, no? Usahay manggod ang kini ang kuan usahay ang naa sa konsiho mo magpugong-pugong sa kuan sa kanana ang maayong plano labi nag budget magpugong-pugong kay ipakita gid nga way nahimo ug way ayo. So hinaot pang karon ang tagadaan bantayan lahi na kaniadto ug karon nga maglantaw kog maon sa tibuok daan bantayan nga makabaton og kauswagan na pod sa bag-ong liderato ang daan bantayan. O kunya kanini ang tong pasalamatan magkison dadas kinawahan ni Brother Jojo kaayon may buntag sa injada Sister Madel may buntag sa inyo ha. Unya sa tanan na lang ron nga nagsunod sa ato nga programa dinhi sa pana sa Libertad Bugos si Dayjina Masongat mayong kanini ang buntag sa inyo ha dihang tanan. Unya sa tanan na lang gyud nga nagsunod ning atong programa. Oy, hapit ko makalimot da ni Dr. Kim kabatan niya Dok. May buntag din mo uban sa imong pamilya. O siguro hilabihanag yung taasa sa ako nga mga pagpangumusta, no? Adto ta sa pagbasa nining atong mga viewers, no? Ay ato ning kuan ato ning tan-aw dinhi ini ang kuan ato ning kanonin mayong buntag ninong. O mayong buntag pod unya niya si Prince Advent Tixon. Sayong buntag Brajon. Yes, sayong buntag yun. Niya si Madam Alma Mahait sa Daha Diot San Isidro Leyte. Madam, thank you so much for being nice all the time. Kumusta diha ni Brother kuan Inting Height. Musta dong ayan, ya, tanan yung mga kabataan, may buntag, salamat kayo. Unya, good morning to everyone. God bless you always. Unya niya si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Maayong buntag kanimo Brother John ug sa mga kaigsuonan minaw ug sa mga nag-view ning programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Okay, may buntag po di mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo Itang, no? God bless nimo din ha sa kuan diha sa Saudi. Niya si Jovan Ray Arnival Buok. Good AM Kuya John. May God bless you always. Yes, good AM sad, no? Thank you sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, taud-taud og napay mga kuan, napay manulod karon ato ning tagaag panahon, no? Og napay manulod dinhi sa ato nga programa ato mga viewers. Well, diha po sa mga nasod labi na diha sa Toronto, Canada, diha sa Australia. Kumusta mo tanan diha? Kumusta ni Daddy Luloy Lubitania uban sa pamilya ni Pastor Randy Suson? No ni kuan din ha ni sa tanan na lang diha sa Australia ug sa umang mga nasod nga nagsunod ning atong programa maayong buntag sa inyong tanan, no?
By the way, sa gikaingon ko na mag-inusara ta karon sa Brother Libby dunay gitambungan nga summer camp dito sa Santa Fe. No, last day karon sa kanini ang kuan. Last day karon sa kananaang camping unya siguro itugot sa Ginoo ug mga adlaw medyo na makauban na nato si Brother Libby sa ato nga programa. Okay. Kanana ang adto ta natay atong tan-aw dinhi. Sir, muhatag lang ko og pagpanamaya sa among silingan nga ganahan gyud nga magsunod sad aning inyong programa. Si Rinaldo Abrias nga ang iyang pamilya paminaw gyud kanunay sa inyong programa. Ay duna unya mi pangutana dinha sir, dili lang sa pagkakaron pero duna mi ipangutana unya dinha sa kinini ang inyong program. Okay, daghang salamat no. Unya welcome kaayo ni anang inyong mga pangutana. Well, arita sa pikas nga kuan, arita sa pikas nga cellphone ato ning kuanon gyud ato ning solito ni sa pagtan-aw kay adto ta karon sa pagkuan hatag og tubag sa pangutana. Okay, unsa ba ning orasa mahuman atong programa, Brother Lingley? Okay, magtapos ta karon alas 9:20 no sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon. Sir, ugma sa buntag please ko og greet ni Ate Mabeth, iyang birthday karong adlaw sir. Ugma gyud nga adlaw birthday ni Ate Mabeth. Ate, happy birthday. Thank you gid kay ate sa imong kabuutan no. Usahay maluoy mi nga magtan-aw sa imo nga wa nay mahabilin halos sa imong sweldo kay ang imong mga igsoon, imong mga pag-umangkon dili gid nimo makalimtan. Yes, nindot magyud na ang kuan magod usahay magod maghatag gyud ta og kuan sa atong isigataw kanang mamatay na. Pero ang nindot gyud kanang matagamtaman pag yun nila parehas pabuhi. O nya salamat o lipay ta nga lipay maluoy mi magtan-aw sa imo at sa Mabet nga halos wa nay mahabilin sa imong sweldo kay ang imong mga igsuon, imong mga pag-umangkon di gyud nimo malimtan mo nay nindot na nga ingon ni anak no nga aduna bay mga nindot nga mga ligasiya nga kita sa atong kinabuhi. So wa magintay di man ta mo bato dinis kalibutan panahon nga magka lagi kuan may kanana ang wa man moabot maging panahon magkalagyo o kaha na akin say maguna sa kamatayon mo na nga kuan gyud kanana ang inunta magpabilin na lang gyud ang mga alaala sa mga maayong mga buhat no. Okay, ato ning kuano na po dire sa ani ay pangutan naman kumusta Brother Leo? Okay, ang plastar na lang mo din hadaan kay kining imong pangutana Brother Leo mao ni tagaan nako karon og atensyon no. Unya kung pwede mahimo ka nga duha or pinakadaghan tulo no. Pero mahimo ka siguro duha o kaya tulo kay taas-taas man ang akong oras pagsulti kay ako ramang usa no. Okay. Ato ning kaning basahon dinhi. Nice morning for you, sir. Si Bobby ni. Salamat sa imong pag-accept sa ako nga friend request sa imong cellphone. Og duna unya mi mga gustong mahibaw-an gikan nimo through Messenger and hope nga dili mi makabalda sa imuha sir. Amo gyud paninguhaon nga kananang naa ka sa inyuhang panimalay panahon sa kagabhion kay gabi iraman gugka dinha sa inyuhang balay. Oh yes, mugikan ko buntag sama ganina. Kanini ang kuan kanana ang buntag gikan mauli na buntag gabi. So buntag ra gid tag gabi makit-an sa atong pamilya. Ay lagi naa man ta kanunay naga tuyok-tuyok sa mga lugar o dapit nga nagkinahanglan. Pero ako gyud nagbuhat ra gigos buluhaton sa Ginoo dili sa goal winning kundi soul winning. Ang tao aton tudluan sa paghigugma diha sa Ginoo kay magkinaunsa nga magkinaunsa
magpabilin siya bisan pas daghang talisdanan nga mga lagad sa Ginoo. Kaysa naman atong hunahunaon ng goal unya makabot ang goal wa na ta kaibaw diin na gika asa na paingon ana ang mga kuan kanana ang mga nahimo nato nga goal ang ato soul ang pagdaog ug kalag o pagbati paggugma diha sa Ginoo, no? Okay, last text nga ako nga basahon. Pastor, mang pangutana man ni. So, dili lang usa tanani kay naa naman tay pangutana ni Brother Leo. No? Ato karon nga tubagon karon nga pangutana. Okay. Ato ning kuan, ato ning unsa ni? Ato ning tagaan og higayon ang pagtubag sa pangutana ni Brother Leo. Okay. Ato ning kuanon, ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni Brother Leo. So Brother Leo og nakapahiluna na karon mas maayo nga imo sa mga kaubanan imo sa diha nga kuanon imo sa diha nga unsa ni imo pod nga imbitaron aron nga mahibaluan gyud ang ato nga ang intubag sa imong pangutana. Okay, ato ning kuanon ni maayong gabi, Brother John. Dugay rami nga nagsunod sa inyong programa, brother. So maayong gabi kay gabi magunin niya na san kining pangutana pero nagkataon lang nga kinini ang kuan kanana ang buntag nato ni natubag dinhi sa programa kini ang maayong balita kay kagahapon nag-text si Brother Libby nga di siya makaari karon. So kagabi ako natiksan si Brother Leo nga sa buntag tubagon ang imuhang pangutana. Niya ingon niya, thank you Hinoon sir nga tubagon na gyud agong pangutana kay dugay-dugay naman na. Sa Brother Leo, maayong kuan nimo diha, maayong buntag nimo diha. Brother John, maayong gabi dugay ra gyud mi nagsunod sa inyong programa. Duna ko'y ipangutana sa inyo ha. Katong sa una, naabatoy kaluwasan ang mga tao. Kung naaman, unsa nga paagi sa kaluwasan? Karon naabay kaluwasan ang tao ug naaman unsa man sad nga paagi sa kaluwasan. Salamat sa pagbasa sir. Si Leo di ay okay, mas labing mas nindot kaayo Brother Leo nga brad na lang gyud. Okay, kay ang imo diri makabrad ka maka-sir. So brad na lang gyud, no? Mas tamis og nindot na kay kinini nga kanagong sir okay ra man na panahon sa naakas classroom ingon niya na ngani inigawas ang tao lagi mutahon magyud sir lagi hapon pero mas nindot gyud nga mogamit ta og mga words kanang haom sa lugar o dapit nga atong nahimutangan. Ingon ni Brother Leo, yes, dunay kaluwasan ang mga tao sa unang panahon. Matud pa nimo kung doon naman unsa man nga paagis kaluwasan ug sa karon duna ba po'y kaluwasan ug doon naman unsa man ang paagi sa kaluwasan. Okay. Ato ning tagaag atensyon ang imong pangutana dito sa unang panahon, no? Imong kuan ato nga tagaan og kahigayonan. Sa Biblia ang giila o una gyud nga giila nga katawhan sa Dios mao ang Israel. Nahitabo lang lagi, it's a long story para sa mga katawhan sa Ginoo nga naadto dito sa nasod sa Ehipto. Unya didto sa nasod sa Ehipto bisan pa sila og ingnunta nga hisalaag na tungod kay pagano maguning dapita o lugara gipanalanginan sa Ginoo ang ilang kaliwatan nagdaghan sila dito og nakita gyud sa mga Ehiptohanon nga matud pa sa mga Ehiptohanon gipanalanginan sila sa ilang Dios. Og unya nahimo na sila nga gitawag og next generation tungod kay dunay mga Israelita nga nakapamilya, nakapangasawa na minyo og mga Ehiptohanon og dunay mga Ehiptohanon nga nakaminyo na pod og mga Israelita. Didto niining panahon na wa gid sila mabuwagi sa ilang pansin diha sa Ehipto. Unya gipahamug-atan sila sa mga trabaho tungod kay sila mga kugihan. Unya daghan kayong mga kuta sa trabaho, mga inunta murbag mandaran sila nga mauni inyong himuon ining adlaw. Unya makita nga ang mga Israelita pertigid nila kapangakugihan, nagdaghan until nga sila ginapaantos gyud pag-ayo pinaagi sa daghan nga mga buluhaton.
gamay kaayo nga sipyat sila bunugon, latiguhon. Og unya ang ilang mga pag-agulo wala matago sa pananaw sa mga mata sa Dios. Gustos Ginoo nga sila papahulayon sa ilang mga pag-antos. Giluwas sila sa Ginoo pinaagi kang Moises. So dinhi ining panahon na, tandaan nato nga naluwas sila sa Ginoo pinaagi kang Moises, gikuha sila dito sa Ehipto, gidala ngadto sa kamingawan. But before aning mga porsyon na ining kay Guyanuna, ang una gyud nga kaluwas timan niya ang mga Israelita naluwas sila pinaagi kang Moises didto sa Ehipto. Pero ang una gyud nga kaluwasan nga makita ang gigaplastar dinis balaang kasulatan sa diha nga ang tao naghimos pagpakasala. Ug unya sumala sa Isaias 24:5 nga ang tao naghimog pagpakasala tungod sa paglapas sa sugo sa Ginoo, ilang gilapas ang balaod ug mga tulumanon sa Ginoo. Tungod sa sala, ang himaya sa Dios nahawa sa tao, sumala sa Roma 3:23. Tungod sa sala, ang tao nahilayo ug nahimulag sa Dios, sumala sa Isaias 59:2. Unya, kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 6, versikulo 5 ug 6, og nakita niyo ba nga Dios ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, og nga ang tanang hunahuna ug pagpamalandong siyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Tandaan nato, Brother Leo, nga ang Ginoo naguna kung imong basahon na sa ubos, ang Dios nakaunahuna siya nga ang kalibutan iyang hukman pinaagi sa lunop sa tubig. Tandaan nato na. Og unya si Noe matud pa dinhi sa Biblia nga si Noe nakakaplag og kamuot sa mga mata sa Dios. Og matud pa sa Biblia nga si Noe naglakaw kauban sa Dios. Busa wala ba kay huna-huna higala nga imong awaton ug himuon ang gihimo ning Noe nga siya nakapahimuot siya sa Dios tungod kay naglakaw sa uban sa Dios. Ug tungod niini, ang Dios nakahuna-huna siya nga ang kalibutan iyang paghukman pinaagi sa lunop sa tubig, iyang paghukman ang kalibutan. Ug unya ang gihimo nga instrumento sa Dios aron unta ang mga tao makalikay sa paghukom sa Ginoo aron ang tao maluwas. Si Noe, gisugo sa Ginoo nga magwali aron ang mga tao mag-usab ug magbag-o sa ilang kinabuhi. Beside ni ana, pabuhaton sila og arka kay adunay paghukom nga mahitabo sa Dios pinaagi sa lunop sa tubig. So it means nga imong mahulagway nga ang kaluwasan nila diha sa arka ug ang paghukom pinaagi sa lunop sa tubig. Kung imong tan-awon gud hilabihan kataas ang kutay sa kapanahunan sa pagwali ning Noe maayong balita, pero nagpabilin ang mga tawo nga wa pugyoy pagtuo sa mga butang nga ilang nadungog ug nabati. Si Noe naghangyo sa mga tawo kung mahimong magbuhat sila og arka kay dunay paghukom unya sa kalibutan. Og kadtong arka mautong ilang kaluwasan. So Brother Leo, may kaluwasan ba ang tao sa una? Kung duna unsa man o mauni ang arka. Unya nahitabo lang sa gyud pod nga sa sinugdanan pa ang mga tao na kumbinsi nga dunay paghukom. Busa mibulig ang mga tao pagkuha og mga kahoy dito sa kalasangan, gidala diin dito nahimutang ang arka nga tukuron. Pero sa nadugay na, just imagine ka, 120 ka mga tuig, sa nadugay na, ang mga nagtrabaho sa arka na kumbinsi na sa huna-huna sa mga tao. Maubitaw na nakabantay mo, nga sa diha nga iwali ang maing balita, gihangop nila, gidawat nila, nga kini kamatuoran, pero sa daghan nga mga panghitabo sa kinabuhi ug mga pagpabugnaw nila, nabugnaw, nibalik ra pod, mibiya na sa pagpangalagad sino. Mautong mga tao sa unang panahon, sa sinugdanan, gibuhat nila ang arka, tungod kay gusto sila nga maluwas, pero niabot ang panahon, nga sa naimpluensyahan sila sa mga istorya sa mga tao, kadtong na nagpanday sa arka, wa gi usa atong naluwas nila. Gawas ra gyud sa tulo ka mga anak ning Noe nga dinhi sa biblically ginganan sila si Sem, si Jam ug si ni Japet, mo tulo niya ka anak nga lalaki. Ug unya naminyo naman, ug unya tagsa-tagsa niya ka anak naminyo na, o sa laktod pagkasulti walo ra gyud ang tulo ka umagad ning Noe, tulo niya ka anak ug ang iyang asawa og si Noe.
Unya sa diha na gyud sa inunta katapusang minuto na gyud kay gayunan wa na magsugo si Noe nga ang mga tawo magbuhat og arka. Ang gisugo ni Noe mosulod na lang sa arka. Gitagaan na gyud unta og dako gyud kaayo nga paborable. Pero ang mga tawo nagpabilin gihapon nga gahi sa ilang kasing-kasing. Busa ang mga mananap gipasulod dito sumala sa Henesis kapitulo 7:1-2 gisayunan ka the first mention in the Bible nga duna di ay duha ka matang sa mga mananap nga gibuhat sa Ginoo nga mahinlo og kananaa malinis og mahugaw. Unya gipasulod dito sa arka. Pamatian ra gud ninyo ni ang sa city, no? Sa diha ang nagsulod na kay dili man gyud ang mga tawo motuo. Walay pagpatalinghog. Busa niining panahon na ang natagaan na gyud hinuon og kahigayunan, hinuon plano ng daan sa Ginoo, mao ang kuan natagag kahigayunan, mao ang mga mananap nga gikan sa kalasangan. Matud pa dinhi nga ang mga mahinlo bay og laki tinagpito ang mahugaw bay laki tinagura. Ato masahod dinhi sumala sa Henesis kapitulo 7 bersikulo 1 ug 2. Nag-ingon dinhi og si Jehova miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka. Kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatan na. Makita gid nimo og unsa kadautan gyud ang mga tawo sa panahon ning Noe. Ug unya matud pas Ginoo nakita ko nga nakita ko nga nag-ingon dinhi nga matud pa nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatan na. Mo ni ni sumulod ka og sa tibuok mong panimalay sa arka. Kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatan na. Nagide atubangan Ginoo ngano man doktrinang way unod ug way bukog. Unya niya dinhi gisulti dinhi. Pasudlo na sila giibita na sulod dito sa arka. Unya dinis duos na gyud sa tanan nga mga mananap nga mahinlo kumuha ka og tinagpito ang laki og ang bayi og sa mga mananap nga mahugaw tinagurha laki og ang iyang bayi. So duhay duna ka matang dinhi gisgutan mga mahugaw o mga mahinlo masulod dito sa arka. Ang pagkakaiba mao nga mas daghan ang mga mahinlo kaysa mahugaw kay bay og laki sa mga mahinlo tinagpito. Unya ang sa mga mahugaw bay og laki tinagurha. So makita nimo ba nga duna ra gitumong og katuyuan sa Ginoo nga kini sila mabreed, mudaghan ni sila paliwaton mao na nga gipasulod sila dito sa arka. Pero sa gidugayo ag gidaghanon sa mga mananap makita mo og wa pa bagay Dios nga unsa kahugaw kabaho ang arka nganuman matag mananap malibang man mangihi man unya ngano giunsa nila pag sinabtanay dito sa sulod pagpahiluna sa ilahang mga lawak ilang butanganan og unya sila dito nanulod sa arka. Sa pagsulod na sa mga mananap dito sa arka si Noe nagpabilin paghihapon nga nagbarog og nagtindog na nag-awhag naghangyo sa mga tawo mosulod na sa arka. Brother Leo uban sa tanang naminaw karon ni atas katapusang kapanahonan ang Dios nanawagan sa ato, ang Dios nagtawag nato, hinaot pa nga kita mo response sa panawagan sa Ginoo aron ta mga luwas. Well, balik ta dito sa arka. Wala man gyud ang mga tawo'y pagtagad sa hangyo ning Noe. Hinuon na nagpasipala sila tungod kay ni adtong panahon na mga 601 na mo'y edad ning Noe adtong panahon na. Ang ilang paghunahuna o pagtuo nga si Noe nagsalimuang. Si Noe giango-ango, mao na ang mahitabo, mao na ilang paghunahuna. Pero kanang tanan gipalabay ra gina ning Noe. Wa gyud na buhata nga si Noe nakigbatok sa ilahang mga aynon ta dili mao ug insakto nga mga panghunahuna. O unya niining panahon na misulod na sila dito sa arka. Pero ang mga tao, Brother Leo, basta ng mga naminaw, nagpabilin nga naglantaw lang kay ang arka dito man ibabaw sa bukid. Ug unya sa diha gipasira na ang pultahan sa arkas pagsira, buti pasabot sira na ang ilang kaluwasan. Ang pangutana mo, Brother Leo, may kaluwasan ba ang mga tao sa una? Yes, doon na ay kaluwasan. Ug na ay kaluwasan unsa man ang ilang kaluwasan arka. Sa pagsulod nila dito sa arka, ug ning sulod paunta sila luwas. Ug unya niining panahona napalig-on ang hunahuna sa mga tao nga sayop si Noe usa lang baka bungag dahom-dahom sunahuna
Kay unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulo, ikaupat, wa maginahitabo nga lunop. O unya, ginasira naman ang arka, but pasabot sira na ang ilang kaluwasan. Pero naglima na lang kaadlaw, unom kaadlaw, nagpabilin ang kainit sa adlaw gyud. Og tungod ni ini ang mga tao 100% silang hunahuna nga nabuang naginisnoy. Naghuna-huna si Noe nga ang iyang arka ning lutaw na. Kay unya sa paglutaw nga wa man na sa Daplins Baybay 2 mas pinakahabog nga bungtod. Apan sa pag-abot na sa ikapito nga adlaw, ang kalibutan gipalunupan sa Dios. Ha? Giablihan ang mga tinubdan sa katubigan nga bulwang. Sa nakita sa mga tao nga tingali si Noe, tinuod sa siyang gisulti kay naa naman ang tubig. Tungod niya na, ang mga tao nanguha silang salapi o bulawan. Isaka sila dito sa bukid, dintuan na himutang dito ang arka ning Noe. Naninggit sila. Posible nga ang mga igsuon ning Noe, mga igagaw ni Noe, mga pag-umangko ni Noe, mga apo ning Noe, nagpailag yun to. Ha? Naninggit sila nga paabli na sa arka kay musulod. O unya, ang uban pod ning presentar nga igsuon mi sa imong umagad Noe. Ha? Sa side sa asawa ning Noe. O unya, sa tanan nga mga panginlaba o mga pangnindahay, dala ang pagpalit unta sa ilang kaluwasan, pinagis, pagdawat sa ilang mga salapi o bulawan, nangapakya sila. Busa, nakita man nilang wa giti mailhan nga sila maablihan, nanagan sila ngadto sa pinakahabog kaayong mga bungtod sa pamasin nga maluwas sila. Ang uban na naka sa mga dagko nga punuan sa mga kahoy sa pamasin nga maluwas sila. Pero gipadad-an sa Dios og hangin ug ulan, diin nga tumba ang mga kahoy, gilapawan ang dagko ug tag-as habog nga mga bungtod sa laktod pagkasulti ang tanang paninguha ug paningkamot sa mga tao aron sila maluwas sa dakong adlaw sa paghukom Ginoo, wa gid sila'y nahimo. Tungod niya na nag-ingon ang 1:24 proverbio, ako nagtawag apan kamo ning balibad, akong gibayaw ang akong mga kamot apan walay tao nga nagtagad. Timan-i nga kining hitabo Brother Leo uban sa tanang naminaw karon, mahitabo gyud kining panahona unya tungod sa pagkawala nimo'y pagtagad diha sa Ginoo. Ang kanunay nimong gipahiluna ang imong kaugalingong kinabuhi, imong kaugalingong plano, pero wa gyud ka magtagad sa panginahanglan sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, akong gibayaw ang akong mga kamot. Mo ning ingos Proverbio 1 kanana ang 24. Unya kanang doktrina lagi nga wa sa Biblia ba nga ang matuod nga Dios walay unod ug bukog. Unsaon naggibayaw nako akong kamot apan walay tawo nagtagad? Unsaon man nimo na? Wa manggod magtagad ang mga tao sa unang mga panahon. Imbis sila gitagaag panahon ug kahigayon nga maluwas, pero ang hinungdan nganong sila wa maluwas tungod kay wa sila mutuo, wa nila dawata, wa nila pahimusli ang panahon ug kahigayon alang sa kaluwasan. In short, nga panahon sa pagkuha na lunop, nangalaglag ang mga tao maliban ni adtong nakasulod dito sa arka. Kini ang atong huna-hunaon ug pamalandungon nga ang Dios dili gyud ay mamakak. Pero dunay kaluwasan nga gitanyag ang Ginoo sama sa kanang arka. Pero ang mga tao kay nagdumili man, hinungdan nga sila lumos na hukman pinaagi sa lunop sa tubig. So ingon niya na ang kaluwasan, Brother Leo, pinaagi og arka. Karon sa panahon karon, ang pangutana karon, kanana ang may kaluwasan ba ang tao? Yes, dunay kaluwasan ng tao. Unsa man nga paagi sa kaluwasan. Si San Pablo nagsulti siya sumala sa gihisgutan sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16, matud pa ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mahuo ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tandaan nato nga ang kaluwasan sa tao diha sa pagtuo. Ang tao mao na ang gihisgutan gyud dinis Biblia. Unya ang ikaduhang Timoteo 3:15 nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus.
Mauni ang kaluwasan nato karon, Brother Leo uban sa tanang naminaw. Sa una ang kaluwasan sa tao arka, apan karon ang kaluwasan sa tao ang Kristo na boy atong kaluwasan. Busa kung gisulti kung atong tanawon ang gisulti ni San Pablo sa Roma 1:16 kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga Hudiyo sa unas tanan ug sa mga Kristiyanon usab. Nganuman kay ang kaluwasan dito magsukan, dito unang niabot ang kaluwasan kay si Kristo man maong kaluwasan, si Kristo Hudiyo, nagpakatao siya sa mga Hudiyo, pero ang mga Hudiyo ni reject, wa mo tuo kang Kristo. Mo ning gisgutan gani sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga wala nay lain pangangalan dinhi ubusilong sa landong sa langit nga pinaagi ni maluwas kita. So ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, mo na ang kaluwasan sa tao. So sa Mateo sa Juan 3:16 nagingong, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Remember, nag-ingon din nga and whosoever believeth in Him, and whosoever believeth in Him, timan igod, should not perish but have an everlasting life. Maangkon mong kinabuhing walay katapusan, maangkon mo ang kaluwasan, pinaagi diha kang Kristo. Tungod ni ana, ang kaluwasan sa tao karon dili arka kundi Kristo. O mao manggani hinungdan nga si Kristo nagsugo siya sumalas Mateo 24:14, malinaw ang gisulti ni Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Mano man nga iwali man ang maing balita, kay matud pa maukini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa ang kaluwasan karon dili na arka kundi Kristo. Mao ning isgutan sa 1:21 og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya paganlan si Jesus. Kay siya mao man ang magaluwas sa mga taon gikan sa ilang mga sala. Unya sa 4:12 wala nay lain pangangalan nga dinhi sa ubusilong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Diha ra gyud kang Kristo. Si Kristo ang atong kaluwasan karon. Mao na ang imong pangutana, Brother Leo, sa una duna ba'y kaluwasan ng tao? Yes, duna. Kung duna man, unsa man. Arka. Matud pa nimo karon naabay kaluwasan ng tao. Kung duna man, unsa man. Ang kaluwasan karon dili arka kundi si Kristo. Busa gikinahanglan nimo higala nga imong tagaan og panahon og higayon si Kristo nga makahimo pagpuyo diha sa imong kinabuhi. Kaya naman ang kaluwasan ana lamang kang Kristo, wala diha sa relihiyon. Mo na ang gisgutan nga and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Si Kristo mao ang atong kaluwasan. Mo ning gisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nagingon nga ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Pinaagi kang Kristo ang tao maluwas, dili na pinaagi og arka ug nga tungod ni ana mga kaigsunan iwali ang maing balita sa gusto ang gustos Ginoo ang tao makadungog mahibalog masayod sila og unya mga kaigsunan ang atong himuon ra gyud nga muduol ta kang Kristo atong tagaan og kahigayunan aron kita nga maluwas, no? Busa ang kaluwasan karon, Brother Leo, pinaagi sa kang Kristo. Mao nang iwali ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, no? Okay, ato na ning natagaan ang kaluwasan sa una arka, niya ang kaluwasan sa pagkakaron kanana ang Kristo. Kristo. Tungod niya na, kay maluwas man ang tao pinaging kang Kristo, dili pinaging suliyon, ang atong himon ang pagsunod diha ni Kristo. Matud pa ni Kristo, sumala sa Juan 10:27, ingon ni Kristo, ang akong mga karnero na kaila kanako, ug sila nagasunod kanako.
Busa himuon na to ang pagsunod diha kang Kristo kay maluwas ta. Ang gisgutan o nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Pinaagi kang Kristo ang tao maluwas. Dili pinaagi sa imong daghang salapi, dili pinaagi sa imong propesyon, dili pinaagi sa imong pagkadato o kabandianon. Kay ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang kaluwasan karon na abay kaluwasan, yes na. Og naaon sa man ang pagtuo diha kang Kristo. Ngani usa sa panahon gyud nga ang Gilgard inunta na lang na convert ba sa pagkabilanggo nila ni San Pablo kay diha magudtoy higayon nga ang manlulunda misulod dito ni adto sa jail nga abli ang tanang pultahan sa ng pultahan sa jail. Ug unya pagkakadlaw na kung imong tan-awon ang record sumala sa buhat 16 miround ang Gilgard ug iyang nabantayan nga naabli naman ang tanang mga pultaan sa bilangguan. Unya nahibaw ka ba og unsa kadaghan ang mga piniriso diha ug kanang mga piniriso nagkalain-lain ang mga sala ni ana nga nahimo. Unya og makalayas na kay imo man na nga risgo ikaw nga guard on duty. Og nakita niya nga ang buganghaan abli na milanit siya sa iyang espada. Niya kay magpakamatay na lang unta siya. Pero gisinggitan siya ni Pablo. Ayaw pagbuhat, paghunahunag buhat daw ta sa mong kaugalingon. Di araming tanan. Wa, may manglakaw. Nga naman. Kay ang rihas wala makapugong sa pagsulti o pagwali ni Pablo sa maing balita. Din ang tanang mga binilanggo dito, iyang ginawalihan. Bisan pa man sa kahigayunan nga giablihan sa manulunda ang ang pultahan sa mga rihas. Gipili nilang magpabilin sila sa bilangguan aron ilang padayunan ang pagpaminaw, pagpatalinghog sa mga pulong ni Pablo. Sa pagsinggit ni Pablo nga dili magbuhat ug dawtan ang gwardiya miduol sa ilaw ng utana. Sumala sa buhat 16:30-31 ang pangutana, mga senyores, unsa may among buhaton aron ako maluwas? Ang tubag ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus, og maluwas ka uban sa imuhang panimalay. Busa ang pagtuo diha kang Kristo mo ni gisgutan sa ng Timoteo 3:4, ikadon Timoteo 3:15 nangingon ug nasukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo Jesus. So pinaagi di kang Kristo ang tao maluwas. Busa Brother Leo, ang kaluwasan sa tao karon pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Well, sa dili pa ta moadto sad pagtubag og lain nga pangutana ato sa ning tagaan og higayon ato ning tan-aw nini ang mga viewers nato karon, no, nga niya kuan lantaw sa ato nga programa. Niya si Ma'am May Barido Cuyos. Maayong buntag Kuya John og sa tanan nga Nibyo. Good morning. Watching here at nailon sa panimalay nila ni Kuya Nap ug Ate Jumi Rituya. God bless sa program Kuya John. Okay ma'am. Thank you so much ma'am, no? Ang Ginoo magapanalangin nimo ug dili lang gid unta gid kuan mamay magid unta nga makita ta kay unsa na pud kang gidugayon na pero amot lang ani mahimo ba ni nako ron ma'am na bisag duha lang unta ka minuto kay balik naman pud mo dito sa Davao pero Domingo magod ang mga tao daghan gid kaayong atong adtuon. Well, niya pa si Imelda Usabel Buratso. Sister Milda, kumusta man? Ang Diyos unta, magapanalangin gud sa imo. Dako nagigkayog distansya ang imong kinabuhi kaniadto ug karon, Sister Milda. Kaniadto naara kas kampo, manarbaho, mamaka, mangguna. Pero karon gitagaan kas Ginoo dako ug nindot nga balay. Ang imong mga anak profesional na. Unya, tagpila na kabuok ang sakyanan, labi na gini Sir Melvin, naahastilan. Na ay iyahang Fortuner, na iyang kananang Expander, na ay iyang Avanza, pastilan. Layo na kaay mo giabutan tungod sa panalangin sa Ginoo. Sister Milda, himuan ninyong inspirasyon
ang panalangin sa Ginoo, padayon mo sa inyong pagpangalagad, unya mas mudaghan pa ang panalangin sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kumusta mong tanan diha? Kanini uman kaning Sir Melvin Boracho. Ato ni masaho ni ang imong message, maayong buntag Brad John og sa Brad Libby. Si Brad Libby ron tuwas Santa Fe sa Okoy kay camping. Brad Libby og sa tanang naminaw sa ato programa sa radyo, watching from Buayahan, Medellin. No? Salamat, Sister Milda. Just imagine ka, almost 16 years nga wa na ko kabalik diha sa inyo. Unya, payag pa to. Karon ay, daw mansion eh. Ha? Salamat sa Ginoo, Sister Milda. Unya, kumusta mong tanan diha? Nya si Brother Wing Wing, Win Marie Gulima, salamat po duman siyang pamilya. Niya si Brother Maki Kuro. Pwede Brad, ipatukar ang mingaw ang langit. Salamat. Okay. Kinigong mga kuan na Brad Maki, tua ang mga kuan na kuan dito sa cellphone ni Brother Libby. Di gid mo maka-request ron kay ang ipatukar diri ganina ang di aman na kuan diri sa computer, no? May mantos una kay i-request ninyo pangitaon dahil ni Brother Libby ang cellphone unya mapatukar. So palabya lang usa ninyo ning panahona, no? Kay ato ra unya na nga kuan kanini ang ato ron sa sunod, ato ron niya na nga ipatukar ang inyong request mo balik na sa Brother Libby. Okay, niya pa si Ma'am May Marido Cuyos, human sa program diretso ari Buena Marga Kuya John. Ma'am, kanang okay ra gyud unta na ma'am, pero karon gihulat na pod ko diri sa gawas ma'am. Sagdi lang ang Ginoo na lang di kita may panahon pa gid ma'am, di pambalik Ginoo magkita na, no? Okay, ni apod si napay ko ni Ma'am May naa si Kuya Abring ari naglito pa mi nagluto ni ma'am, no? Nasayop lang ni pag-type, no? So salamat. So enjoy mo din ha ma'am, no? Enjoy mo din ha. Unya salamat kayo sa inyong pag-view sa atong programa bisan og na-busy mo sa pagluto karon din ha, pero sa gihapon natagaan yung higayon ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Well, Brother Leo, no? Salamat sa imuhang pangutana diri nga kung naama sa una may kaluwasan ba ang tao o naaman unsa man. Nya karon naabay kaluwasan ang tao? Yes, naa. Ang kaluwasan sa tao karon pinaagi kang Kristo. Busa atong paninghuhaon, atong paningkamuton nga ang kaluwasan kay diha man kang Kristo moalagad ug motuo ta kang Kristo kay siya lang ang makahatag nato sa kaluwasan ug kinabuhi nga walay katapusan. Well, ato ning tan-aw na pud ning sunod nga pangutana. Pangutana ni Arnel Gabuya. So Brother Arnel Gabuya, maayong buntag nimo Brother Arnel Gabuya. Kinini ang kuan sani akong pag-text nimo gabi optional man, mahimong matubag mahimong dili, pero karon na kuan gyud kanina ang matubag gyud ni. So ang imong pangutana, sige man mo og balik-balik sir. Sige mo og balik-balik sir ni anang kasuguan. Unya sigurado gyud mo nga maluwas na mo ana. Mo ni ang imong kuan Brother Arnel Gabuya. Ang tinuod Brother Arnel, kini ang rason manggod ngano nga kanunay ning mabalik-balik hibalo mo gunsa tungod kay kanunay maning gibalik-balik og pangutana sa atong mga pinalangga nga mga listener. Unya ra ba kana na ganing kasuguan mo hisgutan, daghan kaayo ang muhatag og atensyon ni ana tungod kay daghan mangyud nga mga tao nga nagtinil sa doktrina karon nga wa na nang kasuguan. Kay panahon pa na ni Moises, karon panahon na ta ni Kristo. Busa kun ang kasuguan ay hisgutan, daghan ang muriak may tungod ana. Muna hinungdan nga masigi na gid hinuog balik-balik ang kasuguan. Nganuman tungod kay kanunay man ang gibalik-balik sa atong mga listener. Kay dinhi gud sa atong programa sa kini ang maing balita og kanang Jesus is our hope. Ang atong topic, ang atong hisgutan nagagikan sa atong mga listener. Nagagikan sa atong listener. Nabitay uban mo ingon nga nang daot mo, pastilan ang amo pagpasabot dili pagpangdaot.
kay nga naman gikan man na diha sa inyo ha. Unya amo ra man ang gipasabot dire. Karon, sige mo balik-balik anang kasuguan. Maluwas ba mo ana? Tinuod lang Brother Arnel Gabuya, ang kaluwasan wala diha sa kasuguan. Ang kaluwasan naa ni Kristo. Busa si Kristo may atong ilhon og manluluwas, dili ang kasuguan. Apan ang luwason sa manluluwas ang nagtuman sa kasuguan, dili ang nagsupak. Pamati iragod ni usa sa mga tawo nga nangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon sa maong tawo nga nangutana kag Ginoong Hesus. Matud pa niya, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Mauna ang pangutana sa atong sa tao diha kang Ginoong Hesus. Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit? Moni ang pangutana sa maong tao. Unya ato ragod ni nga kuan dinhi sa ark naman sa Luke, no? Sa Luke kanang chapter 18 verse 18 until 21. Kanang giingon nimo Brother Arnel nga sige gimug balik-balik ang kasuguan, pastilan mao na gani isgutan kasuguan, ipapahulay, larawan, pagkaon, astilan. Dugay kita mahaon diha kay daghan kayong mangutana ana. Unya inyo pong ingnon na sige mig balik-balik, no? Nagsigi lang gid mi anig balik tungod sa mga listener. Kay kadaghan sa naminaw, kadaghan sa nangutana, unya maurang mga puntuha. Dili man na pwede. Kay ang uban gipansin anang pangutana about the law, pero ang uban dili. Mo na hinungdan nga mabalik-balik. Pero kanang imong gisulti ba? Nga kanina ang Brother Arnel nga maluwas mo ana. Wala ko'y nakita sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi sa kasuguan. Ang akong nakita ug nabasa sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug ang tao maluwas diha kang Kristo ug ang pagaluwason ang nagtuman sa kasuguan. Dinis the Living Bible, tuguti nga akong basahon, nag-ingon din hiyo. Once a Jewish religious leader. Tandaan na to na, usa sa mga pangulo sa relihiyon, sa mga Hudiyo. Ingon siya, ask him this question. Nangutana kaniya ni ining pangutanaha. Good sir. Maayong magtutudlo. Ako na lang ning i-translate kay naam sa mga bata nga maminaw. Ang akong anak ron, minaw sad. Amo na nga ato lang ning i-translate. Good sir. Sa to pa maayong magtutudlo. Muna iyang pangutana. What shall I do to get to heaven? Brother Arnel, bawat lusok sa mga pulong nga na-mention din hinuktoki pamalandunga og sabta. Ang hinungdan na unya sa adlaw sa katapos ngano nga adaghan sa mga tawo di maluwas tungod maguna sa pagkawalay paghuna-huna sa pulong sa Ginoo, gibaliwala lang nila. Kay ang ila ang namatag mahay, more gina ila. Pero niya matud pa nga ask him this question. Ang utana kaniya pangutana, good sir, maayong magtutudlo. Ingan niya. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron makasulod ko dito sa langit? Niya unsa may gitubag sa maayong magtutudlo. Nangingon ninyo, do you realize what you are saying when you call me good? Nahiba na imo bang napamalandong sa imong pagsulti na o pagtawag nako, sa imong pagsulti o pagtawag nako nga maayo? Maayo. Inga, Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Brother Arnel, ako mo ingon uban sa tanang naminaw ron. Bisag unsa pay imong propesyon, bisag unsa pay imong posisyon, ayaw gid paghuna-huna nga ikaw maayo ka. Kay kun imo na ganinang tan-awon imong kaugalingon nga maayo ka na, mubati ka na gani sa imong kaugalingon maayo ka, magsugod na nga imong ikumparar ang imong kaugalingon sa uban, mo feel naman ka mas maayo pa ko ana niya. But remember, Jesus say, only only God is truly good. Muni gisulti din ni Kristo and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa na gyud po'y lain. Muni gitubag sa maayong magtutudlo. Well, ipadayon ta. But as to your question,
apan mahitungod ni anang imong pangutana. Mani, you know what the Ten Commandments say. Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Akong balikon sa imo, Brother Arnel, uban sa tanang mga naminaw karon. Ang tao dili maluwas pinaagi sa kasuguan kun dili pinaagi kang Kristo. Pero kinsa maning luwason sa manluluwas nga si Kristo ang nagsunod, ang nagtuman sa kasuguan. Mo na luwason. Kay kung sa kasuguan di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw. Unya kay guwa di ka magsunod ana. Hamay kuanos Ginoo maluwas dahil nang manapaw. Maluwas dahil nang nakapatay nga gisulti na sa Biblia nga walay makasulod siya sa langit sa mga mamumuno, mamatay tao. Ngingon din matod pa nga only God is truly good and no one else. But as to your question, you know what the Ten Commandments say. Nasayod na mo og unsay gisultis kasuguan. Muna nga, Brother Arnel, kung nangalagad kas Ginoo, ayaw gina ipadaplin, ayaw na biyai ang kasuguan. Kay ingon sa tao, what shall I do to get to heaven? Ingon sa Ginoo, you know what the Ten Commandments say. Muna gisultis Ginoo. Unsa maning mga sugua, gimensyon na gid na ang Ten Commandments. Pero ni apa ang gisgutan. Matod pa dinhi, don't commit, the Ten Commandments say, don't commit adultery. Dili ba ni kasuguan? Napulo ni kasugo? Unya, mao ni kinahanglan usa sa mga rekisito nga atong sundon kay aron ta nga unsa maluwas. Kay alang-alang magluwason sa manluluwas nang nagsupak sa kasuguan, don't commit adultery. Unya, naay mga pundo karon, naay mga tao nga ang ilang giwali wa na ng kasuguan ko ay makatuwa dinis bugo paniid ra gabunis bugo kanang masabado ug manlubinggo mahapon labi daghanang magwali diha. Magtabok-tabok lang mga iskina pero na ang uban ana lain-lain man ang punok, lain-lain pwesto magwali sila. Magwali mismo ang akong duha ka dalunggad naminaw gid moingon dunay tao diha moingon nga siya nakatumas kasuguan, los-los nimo. Tanawa ang gigamit termino, los-los nimo. Wa manggay kakatuman sa sugo sa imuhang kay imong asawa sa sugo na hinuon sa Ginoo. Tanawa, mauning mga doktrinaha nga ang yawa mo'y nagpaluyo niini nga imbis tudluan ang tao nga mosunod sa balaod sa Ginoo, gitudlo supak na noon. Muna si Kristo, ang mayong magtutudlo, nagatudlo siya, may tungod sa kasuguan. O kini nga programa nga inyong gipamatian, nagtudlo sa ni may tungod sa kasuguan. Ngayon, don't commit adultery. Busa, kung doon na naganitaw nga nagwali nga wa ng kasuguan, kana, kung nakabantay mo, madungog na, nga naanay asawa nga nangabit, naanay bana nga nangabit, mabatian pagani nimo, nga ang bana sa asawa gisalo pod sa kinini ang igsuon. Nano man na ipikto na sa mga pagtudlo nga wa itudlo ni Kristo sa manluluwas. Don't commit adultery, di ka manapaw. Muna nga kamo din maniid mo sa mga tao sa inyong palibot, kamong mga gwapag asawa. Oy, delikado na. Kay naay mga tao nga wa na tuyo pagsunod sa kasuguan. Ang mga bana tuwa na permis trabaho. Ang mga asawa na aras balay, hinuna sa ibang asawa tuwas trabaho. Pero uroy, kung ang imong asawa gwapa unya, tuwa kas trabaho imong asawa na adis balay, kaya wa na nimo tuguting manarbaho tungod aron maatiman ang mga bata. Uy, ugwa ka diha, ug ismiring hoyon ng imuhang asawa. Nga naman, tungod kay wa na lagi sila pagsunod sa kasuguan. Unya, daw siya nakamit adultery. Sunod, daw don't murder. Ngano nga halos mapuno na wa nay kasudlan nawa ang kapasidad sa kananaang kuan og imong susiho na. Nagsiksikan ang prisuhan. Ngano man tungod na ipikto na sa mga tawo wa nay tuyo pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, daghang gipatay. Don't salat murder. Don't murder. Sunod don't steal. Unsa may hinungdan kuno aber? Unsa may hinungdan kuno nga kanini ang naay daghang mga nangawa nga mga butang, mga tao na ngawa nay
tuyo sa pagsunod sa kasuguan. Mga tao na nga na-influensya, mga tao nagtudlo nga wa na ng kasuguan kay way makatuman. Ha? Ganinin daw siya not still dili ka mangawat. Nganong daghang kawatan ron. Kana tungod na kay kuan, kana na ang wa day tuyo sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Sunod, don't lie. Ang ano man daghang kaimbakakon ron. Tungod kay sige tudlo na ako'y kaila. Ako gani nga gibadlong kay Junjun masato siya gyud, junior magod. Ako junior ko pero Jun ragid ang nakuha sa ako pero to siya Junjun. Ha? Pastag yung buguya. Ultimo asawa, ilaron. Ngano man makasweldo na gani tunas beer house magpuyo. Nya kini po mga babaeng naas beer house abtik masag kayo. Ha? Wa man ay dilian pag gunit-gunit kupay-kupay sa lawas laki. Ang usa ka kamot nagkupay sa kupayunon ras asawa, pero pastilan ang usa ka kamot didto nagkuot-kuot sa bulsa niya hubog na gyud kaista na. Nawa ang kwarta. Ning uli sa ila gihambugan ang asawa. Day pastilan gyud di malasa. Gikuutan ko diha sa jeep. Awa? Gikuutan ko diha sa jeep. Purting hilakas asawa. Ngano man? Unsa maibayad sa utang nga matag naglakaw ang mga adlaw sa semana ang tanang kinahanglanon utang unya karon wa na magikwarta. Na makak gikuutan kuno siya diha sa jeep kay nakatulog siya. Ha? Og unya mo nang ingon don't lie. Moning resulta sa pagtudlo nga wa na ang kasuguan. But remember, Jesus Christ nagsulti siya. Ha? You know what the Ten Commandments say. Unya ingon din, honor your parents and so on. Tahura ang imong mga ginikanan og uban pa. Tanawa ha. Huna-huna ako no ka. Kung imo ning huna-huna og pamalandungon, usa sa mga paagi nga ang tao maluwas sa pagsunod sa kasuguan. Bisag dili na makaluwas ang kasuguan. Nganuman si Kristo raman. Kay kun ang tao maluwas pa pinagis kasuguan, wa pa nagpakatao si Kristo, nag-exist na, existido na ang kasuguan. Wa na lang unta pa si Kristo magpakatao, magpalansang dito sa krus. Kay naa na may kasuguan nga makaluwas tao. Ha? Tandaan ninyo na nga ang kasuguan naagyo na. Brother Arnil, salamat sa imuha nga pangutana. Karon niya, kung ato gid ni nga pamalandungon gyud pag-ayo ba? Ha? Kining mahitungod sa kasuguan. Kung ang tao magampo, mangalagad, magsimbalas Ginoo pero di magsunod sa kasuguan, okay na ba na? Ay dili pa oy. Proverbio 28:9, kantong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mo'y usa ka dulumtanan. Pagampo nimo na gidumtan nganuman, wa ka magsunod sa kasuguan. Oh, ug unya kung imong tan-awon, asa man sila nagsunod sa kasuguas tao, wa sa nagsunod sa kasuguas Dios. Unya ang pagampo gidumtan. Tan-awa ra. Tuo ka nga nakapahimuot kas Ginoo kay kanunay kang nagdaig Ginoo. Siya nang ka pa ng overnight prayer nga tibok gabi Mag-overnight prayer. Siya may naghuna-huna ana nga dili mahimuot ang Ginoo ana. Pero ang Isaiah 29:13 ingon nga kini nga makatawhan nagapasidungog kanako ug nagpadul kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Nga naman kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Tanawa, taliwala sa ilang pagsimba, pagtuog, pagpangalagad sa Ginoo tungod kay gusto silang maluwas, Dios nun kaayo, pero nalayo ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo tungod kay nagsunod sila sa kasuguan sa tawo. So dili tanang pagsimba, nagapahimuot sa Ginoo. Kung imong basahon ang Marcos 7:7-8 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. So ayaw mo pagunahuna nga tungod sa pagsimba niyo luwas na mo ana, unya inyong gisupak ang kasuguan. Unya naging us-8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Giunsang kasuguan sa Dios gibiyaan. Mo ni ron gipangbiyaan naman kay wa man kunoy makatuman ani. Karon sa pagsulti ani ni Ginoong Hesus, kinangin siya and so on. Unya giingon dinhi sa sa kinini ang sunod, usay and so on og uban pa. Nagingon dinhi,
The man replied, ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ang iyang pamatuod, kining mga kasuguan na ako naning gibantayan, kining tanang kasuguan. Tanang kasuguan, sukad pa sa akong pagkabata. Ayaw mo anang way makatuman, pastilan lipay, pakpak ang yawa niya na. So Brother Arnel, ingon ni ini ang gihisgutan. Karon og di ka na lang gyud mosunod sa kasuguan. Timan nga ang kaluwasan wa sa kasuguan na kang Kristo apan ang luwason sa manluluwas maong nagsunod sa kasuguan. Karon og dili ka mosunod sa kasuguan. Ang gihisgutan sumala sa gihisgutan sa unang 4, siya nga magingon ako nakailakan niya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Daghan karong mga bakakon ug walay kamatuoran tungod kay wa sila magsunod sa kasuguan. Gipili nila nga sila mga bakakon ug walay kamatuoran apan gisupak lang nila ang kasuguan. Mao na ang gisultis bala ang kasulatan. Malinaw gyud na, tin-aw gyud na, malinaw pa na sa malinaw nga apelyido, Brother Arnel. Unya, ang taong wa magsunod, wag tumas kasuguan, bakakon ug walay kamatuoran. Ayaw tuguti taliwala sa imong pagpangalagad sa Ginoo, mahimo kang bakakon wa kay kamatuoran. Kay ang bakakon, Juan 8:44, iya siya wa. Way kamatuoran, meaning way Kristo. Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Si Kristo ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Kung ang tawa magsunod sa kasuguan, bakakon, iya siya wa. Walay kamatuoran, meaning walay Kristo. Daghan ron sa mga Christian karon, Christian without Christ. Nanuman, wa magsunod sa kasuguan. Timan-i ka na, Brother Arnel, oban sa tanang mga naminaw. Timan-i na. Mo bitaw na nga daghang mga bigo unya sa adlaw sa katapusan. Tanaw ra gud ang gipamulong ni Kristo pamalandungi ni kay kadaghang kuno man ni gihisgutan sa kanginan. Mateo 7:21 hanggang 23 unsay gisulti. Nagingon, dili ang si Kristo aniya namulong, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Kinsa makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa man ning kabubuton? Salmo 48 mao ang kasuguan. It means ang nagtuman sa kasuguan. O na nga ang luwason, Brother Arnel, kanang nagtuman sa kasuguan. Mo na luwason sa manluluwas kay manluluwas si Kristo man. Karon niya, dili man di tanan nag-ingog Ginoo makasulod sa langit. Kun dili ang nagtuman. Kumusta man ka karon? Naminaw kaniini nga programa. Naa ba sa imong hunahuna o kasing-kasing ang pagtuman? Kasi biyagwa. Kaya yung ni Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Ug wa gani ka nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, aw na ara gina nimo. Wa kagi kay gayonon unya dito sa langit. Ug sa adlaw unya sa katapusan mo ni gitawag the great disappointment, ang dako nga kabiguan, kapakyasan. Nga naman, tanaw ra gud sa City 22 at 23 sa Mateo. Ingon ni Ginoong Hesus, ni adto unyang adlaw daghan ag bagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man mi og mga propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani pagpanagna. Og na nagpagula sa yawa tungod sa imong ngalan, muna rebuke in Jesus name. Gipagula nila ang yawa pinagis ngalan sa Ginoo. Og kinsa may nagunahuna, nga dili ni sila iyas Ginoo. Ginamit ang pangalan sa Ginoo, dili sa ilang kaugalingon kundi in the name of Jesus. O nya giingon pa, naghimo mig daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Maingon nato nga duol suod gyud sila sa Ginoo kay makahimog milagro. Ako sa makadaghan ng panahon ug higayon natagamtaman nako ang milagro sa Ginoo. Pero bisag kausa wa pa na mahitabo nga ako nakahimo og milagro. Ang milagros Ginoo ako natagamtama na sa daghan ng mga beses. Pero nakahimo kog milagro wa. Pero kini sila, di ba Ginoo naghimo mami og mga milagro tungod sa imong ngalan? Maingon na to og unsa gid kasuod og ang Ginoo kay gisay nang kay ginamit ang pangalan sa Dios unya kinini ang kuan unsa ni na nahimo ang milagro tungod sa imong ngalan unya tan-awa. Og nakapagulag mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo. Makaingon na to
ato nga close gini sila kung Ginoo. Pero tan-awa og unsay nahitabo sa 23. Magaingon ako kanila ni atong adlaw. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Gisayunan ka? Dautan. Gihimong mga milagro. Gipagula ang mga yawa in the name of Jesus pero di ay dautan na. Nga naman. Kay gisulti sa kananaang proverbio. Gisisais. Nagsulti adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa katao apan sluyo na maungdalas kamatayon. Mamalandong ka, Brother Arnel. Kay daghan ang mga bigo unya sa adlaw sa katapusan. Daghang salamat, Brother Arnel, no? Well, niata kay gamay na lang ang atong oras, no? Sa last question na kining pangutana ni Arnolfo Buyosi. Brother Arnolfo, salamat. Kami, good sir, ang amo dili sa kasuguan kundili sa pagtuo. Maunang lahi mo kay namo pagtuo versus kasuguan. Ay wa man ay problema, Brother Buyosi. Kay ngano man di ay ug pagtuo na bulag na bang kasuguan na wala ba? Roma 3:31 gisulti. Gibungkag manato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo, hinuno wala gyud. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Mao ning programaha nga inyong gipamatian, nagtuo, unya nagpabarog sa kasuguan. Mao ni brother, nga kanang Buyosi. Oh, gibungkag man nato ang kasuguan sa pagtuo, hinuno wala gyud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, nagingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon diha sa pagtuo. Busag mo ingon kang pagtuo nya wa ka magsunod sa kasuguan, dili na pagtuo kundi pagpatuo-tuo. Kay ang pagtuo, naagid na ang kasuguan. Tandaan nato na. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo, hinunua wala gayud. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Mao ning programa nga inyong ginapamatian. Nagtudlo sa gitudlo sa Justice Kasulatan, nagtuo og nagpabarog sa kasuguan. Brother Buyosi, salamat sa imuhang pangutana. Well, gamay naman lang ang atong oras ato sa ning tan-aw ning atong mga viewers. Kay ni ay kanana ang kanana ang nanulod dinhi ato ning tan-aw ni. Okay. Ni largor man ni anang pagtuman pagbantay anang adlaw igpapahulay imo mang lubagon ang panabot sa naminaw. Okay. Og ang imong pagpanabot diha nga naminaw ka nalubag, ang uban wa basig lubag po na daan. Giunsa man nimo na paghuna-huna anang pagtuman sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Ang gisulti, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Nya, unsa may lubag diha? Nga nalubag di ang panabot. Basig ang panabot nimo may lubag, dili ng mga naminaw. Ayaw apila ang uban. Kay kadaghan sa nga kabig dinis atong programa, kay nakasabot sila. Okay, niya si Padre Ramil Pasinyo, maayong buntag, kuya, kumusta? Okay ra dong. Salamat, kumusta mo dias isla sa Kinatarkan. Niya si Jamil, angkon raman mo nga nagtuman pero nagasupak di ay. Di akin na, angkon ra. Arita, kinini ang nagsupak di ay. Ari lang sa ako, kaya nga nagsupak. Pag ingon sa kasuguan, dili ka magbuhat og larawan og linilok, di ka magyukbo. Gihimo ko ba na? Gisupak ko ba na? Pag ingon sa ingon nga ayaw gamita ang ngalan sa Dios pasipalang, gisupak ko ba na? Unya, kanang giingon nga hinumduman mo ang adlaw ipapahulay, gisupak ko ba na? Pag ingon di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw, di ka magsaksik bakak, gihimo ko ba guna? Moingon ka angkon mo nagtuman pero nagsupak di ay. Kinini ang Jamil. Una-una ana daan Jamil. Kanang pag-ingong angkon nagtuman ra mo. Ako dire sintruha ko nako diin niini nga kasuguan ang akong gisupak. Nakapatay ko, nakapangawat ko, nakapanapaw ko. Brother Jamil, ayaw anang pagkamasinupakon. Sa diha nga si Tomas, nakahikap na sa kilid ni Ginoong Hesus, ingon ni Tomas, Diyos ko, Ginoo ko. Ingon si Ginoong Hesus, mituo ba kang katungod kay nakita mo?
dalaygon kadtong mituo, ngani wala magpakakita. Dalaygon ang mituo. Muna, Brother Jamil, tuuhin na lang ang pulong sa Ginoo, maluwas ka. Ni apay kuan ni Jamil, ni apay iyang kuan ni Jamil, ang sama nimo nga gawali-wali dinha ay dili ni wali-wali, wali gyud ni. Ingon sa Ginoo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. Wali ni, di ni wali-wali. Naging ang katumanan sa nasulat sa pahayag ni Apostol Pedro nga magatuis sa nakasulat, ikaduhang Pedro 3:16, why nasulat nga akong gituis kundili akong gituuhan o gituman. Salamat, Jamel. Sunod niya pang Jamel gihapon, ikaw di ay ang gisugo sa Dios nga magbantay, anak ay pastilan. Sumala sa nang Juan ng Hari 8:16, ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ng Hari 8, kuan na Jamil, basa. O ng Hari 8:60-61. Ayaw mo ka nga ikaw di ay gisugo sa Dios ka magbantay, anak. Ngano mo di ay? Wa ka magbantay, nakapatay, nakaroon ka, wa ka magbantay. Tanawa, ang nang Hari 8:60-61, ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Amo na, Brother Jamel, nga kanang marung intrigani ka, mubalik ra nas imo. Niapa ka, Jamel? Pagsupak man na nga giingon sa Dios nga gipahunong na niya, unya gituman gihapon. Naalagi gipahunong, kanang gipahunong, Jamil, wa na namo gituman. Ang kanang wa gipahunong mo nay among gituman. Tanawa, anhita aning napo kasugo. Kang gisgutan diha kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk as kasugo ana pananglapas usa nahimong malinapason sa tanan. Tanawa, kanang adlaw igpapahulay, ikaupat na nga sugo des na pulo ka sugo, ug maunay imong gisupak na nimo tanan. Moingon ka nga kanini ang gipahunong na. Nag-ingon mas si Kristo sa kasuguan. Way sayluan bisan usa ka kudlit sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Wa siya maani ar pagbungkag sa kasuguan. Unya kanang gipahunong, gipasabot naman na nato sa Oseas 2:11, ang gipahunong di ba gingon pahunungon ko ang iyang tanang kalipay, wa mingon akong. Muna nga sabta na, Brother Jamil, ang gipahunong wa na namo gituman, wa na namo gisunod. Ang gipahunong kanang wa gipahunong mo nay among gisunod, kay bisan pa didto sa bag-ong langit o bag-ong yuta magpadayon man sumala sa Isaiah 66:22 ug 23. Mo nay gisgutan, Brother Jamil. So salamat sa imong mga opinion diri mahitungod sa kasuguan. Og naapa kay kuan, Brother Jamel, naapa kay inog contribute din na sa sunod unya nga higayon kuan ni kanana ang paluap gyapon. Malipay ko nga ingon ana kay kini ni adri mga opinion man na nimo. Unya pasaligan ti ka nga ang imong opinion mapasabot ka sa mga nahisulat sa balaang kasulatan. Daghang salamat, Brother Jamel, sa imong contribution diri sa atong programa. Niapay kini ang gidugang ni Jamel. Unya, kaklaro atong gisulti sa Dios nga gipahunong niya ang pagbantay sa anang adlaw igpapahulay. I-text ko no dire, nga gipahunong niya ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Niya, kanini ang kuan ni paluapan ni. Mahimo nga karong gabi imo ning kuan ni na. Unya, kaklaro atong gisulti sa Dios. Klaro ang gisulti sa Dios. Asa man ang dapita gisulti sa Dios nga gipahunong niya ang gipahunong niya ang pagbantay sa anang adlaw igpapahulay. Asa man na mabasa kuno aber ang Oseas 2:11, tanawa ning labas na. Kadaghan nagyud na ipasabot, Brother Jamil, nga kana siya agricultural Sabbath kana, dili na kay ang 7th day Sabbath, yearly Sabbath na, dili na ang ikapitong adlaw. Tanawa sa Hebrehanon 4:4 ug 9, ang gisgutan, there still remains for God's people. Unsa man ang 7th day. So kanang imong gisgutan sa Oseas 2:11 nga gipahunong dili misupak ana. Apan ang gipahunong kadtong agricultural Sabbath, ang pahulay sa yuta dili nang ikapitong adlaw kay magpabilin kana sa walay katapusan. Sumala sa Isaiah 66:22 ug 23, bisan pa didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta
ang adlawng igpapahulay magpabilin gihapon ka na. Daghang salamat, Brother Ramil. Anya, kanang imong sulting palusot, dili na palusot, nasulat gyud na sa balaang kasulatan. Bahala ka ug unsaon nimo pagsupak ang pulong sa Dios, ikaw na ang manubag niya na sa adlaw sa katapusan. Busa ka nang imong gisulti, ayaw dada ang Dios nga imong butang-butangan nga gipahunong ingon ang Dios nga gipahunong niya ang pagbantay anang adlaw ipapahulay. Biasa man kuno na nimo mabasa ber nga gipahunong sa Dios ang pagbantay sa 7th day Sabbath kanang ikapitong adlaw. Brother Jamil, ang Dios magapanalangin kanimo. Palusot jud. Klaro kayo. Bisag unsaon nimo na pagsabot nga palusot, klaro kayo kay ang Espiritus Ginoo magatandog ra sa hunahuna ug kasing-kasing sa tanang naminaw. Si Kristo nagtudlo may tungod sa kasuguan. Kining programa nga imong gipamatian nagtudlo may tungod sa kasuguan. Nagingon si Kristo, ang akong mga karniro, Juan 10:27, nagasunod kanako. Unya kay si Kristo, Mateo 5:17, nagsunod mas kasuguan, nagtumas kasuguan, ang mga iya ni Kristo nagtuman. Nagduda ko, Brother Jamil, nga wa man ka magsunod ay kasuguan, nagduda ko kung kang kinsa ka nga karnero. Salamat, Brother Jamil, ubas tanang naminaw ang atong oras napupos na gyud. So karong gabi magkita ra gyapon ta ni si kuan di ay si Maderlia Muñez, no? Biya ina anakon John, ikaw ba'y malaglag siya ramana? Ato laning nga gipasabot Mader kay daghan man sad ang naminaw sa programa, no? Unya ang Dios magapanalangin nimo Jamel uban sa tan mga naminaw karon dinhi sa Pilipinas ngadto sa tibuok nga kalibutan. May the Lord God bless us.